atong oras yang pleats sa kaning kwan best ang mga operatiba sa Police Drug Enforcement Unit PDEU akon PDEG Police Drug Enforcement Group PDEG Visayas Special Operations Unit SOU5 sa pagpangon ni Police Captain Rondina. No, imo pangan boss? Roy Rondina. Ang moy nangu garong mga tungura sa gihimo nga kani anti-illegal drugs operation o anti-illegal drug operation diri sa sitio kaning Lagwarta, Barangay Lahug, Dagbayan sa Susugbo. Pastilan mga higala, grabe kahanga kayo. Tiyaw mo nang nagtuto akong singot karon mga tungura mga higala sa pag saka kining maong dapit sa tuon himutangan kini usa ka ugmaon ta na mo trabaho nili sa usa ka kagananan naon sa mga nadagpa man ron preso ni pangani mo boss Gian. ha Gian. Gian ablido Aldaba. ha Aldaba. Ardaba usa man ni kanang pamagi ni mo niyan sugoon unya kinintos kada sugo wa kay pila ka gramos ang pila ka bulto Wala. unya taw dali siya mga pila na ka usa ka tuig buwan kisa man naging ganyo nimo ni ngano nang ganyo man ka ngano niya pas punto nga ni sugot kang maghatod-hatod ani nga kabalo mi ka nga grabe ka delikado kay ron. Ha? Bisyo. Unya imong ginikanan karon pa man naghibaw gyud sa imong pagtakuban sa pila ka mga buwan. Nabulabog gyud karon adlaw. Asa may kasulti nimo? Ha? Di ba kuski? Nabagay panawagas mama nimo? Nabagay mo sa man? Nabagay isulis mama nimo? So kisa may mo amigo nga nag-engganyo nimo ni. Mga barkada ra sa ano. Mga fan. Classmate sa Classmate nimo. Textan, chatan. Gabot-abot yan sila. I see. So sa may pamagi ihatag dagan sa kininto so unya na pagmahatol nimo. Karon sir, Sa unang kung pagsugod nimo. nagkuha ko sir kanang taon na magpalit yung nanggalon. Di ba kani paghatol-hatol ba? Hindi kaso sir, kita araw dito. Kinintos. Gian, ang imong gisulti sa ako ron as a media representative, mahimong magamit sa korte, nga niangkon ka, nga mo nimong kuan nimo, di ba? So at least nga niangkon ka, so dili maka kuan ang atong imong ginikanan, imong silingan, imong agaw, nga mingon sila nga wa ka nagduwa kundi nihimo ka sa paghatod-hatod ani. Sige, salamat kay Gian. Si Gian Ardaba niangkon mga igala sa iyang participation sa paghatod-hatod as a drug courier sa kini ang Maong Shabu. Kini ang mga agaw na ni so taon pa kung sa mga agaw ni o kini mga big boss sa kaning maong methamphetamine hydrochloride gibana no nga moabot sa 155 gramos o DDB value nga 1 million pesos ang Maong Shabu nga nasakbit sa mga operatiba sa Police Drug Enforcement Group PDEG Visayas Special Operations Unit SOU7 nini matungura. Sa mga dugang update, mga balita sa Health TV Cebu kini higala Benji Talisik, tato standby station sa mga nag-una pang mga balita o mga panghitabo sa itong Dagbayan sa Sugbo. Benji Talisik, salamat, may hapon mga bay.